Hello mga kaigsunan di sa pagtuo. So, naka-prepare na ba ang tanan sa pag-adto pangari sa simbahan tungod kay kitang tanan gipahinumduman ta sa Ginoo. No, ang tibuok kalibutan giuyog sa Ginoo. Tungod kay kitang tanan gipahinumduman ta, no. So, ato siyang alagaron, ato siyang simbahon, samtang adto na pay higayon, samtang naa pa ang grasya sa Ginoo nga nagapadayon. Tungod kay ang Dios gigugma ka sa Ginoo, o ang Dios no gitagaan pagkagdugang gitagaan pagkaginhawa no nakamatapata no nining kabuntagon nila adlaw tungod kay dunay rason nganong gibuhi pa ta sa Ginoo nganong napata ni nining kalibutan na tungod kay gusto sa Ginoo nga alagaron simbahon nato siya. So walay rason nga dili ta mo simba sa Ginoo. God bless everyone. Bye-bye.